Naapektuhan ang kita sa gagmay nga mga negosyante sa poblasyon Trento, Agusan del Sur tungod sa padayon nga mga pag-ulan. Hinungdan nga naglisod sila sa ilang panginabuhi. Sumala kang Carmelita Almunia, usa ka negosyante. Bisan pa sa malisod nga sitwasyon, naningkamot gihapon sila aron masustenar ang kapanginahanglan sa ilang pamilya. Hinay kayo sir oy, kay labi na nanay mag-ulan-ulan no. Namong kuan buko ra baya, di niya gamay ra kaya mong halin lagi. Muna bisag ulan, lahotay-lahotay lang gihapon para lang maka-income. Pinakataas na matod pa ang 700 pesos ang ilahang kita matag adlaw. Apan kulang gihapon tungod sa mga bayro nun, sama sa pagkaon, baon sa estudyante og bayad sa eskwelahan. Nataas na lang 700 sir. Kuhaan pagbugas, sudan, napay eskwelahan, gamay ra gyud. Sa gyud makulang gani gyud sa kay gamay ra gyud halin. Wala nga agwanta ra gyud gyapon, maka-survive lang ta. Makakaon lang okay ra. Daot man nga panahon ang usa sa mga nibalda sa pipila nato ka mga negosyante sa Trento. Apan padayon gihapon sila alang og para ngadto sa ilahang pamilya. In the heart of changing lives, kini si Brigada Christian Talimudaw Cabañas, Brigada News.